labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, padayon atong iampo nining misa din atong gihandom ang mahal nga Birhen Maria, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na sa mga nanaggubat karon nga mga nasod o ang panagsinabtanay sa atong mga leaders dinhi sa atong nasod. Iampo sab nato ang tanan nga mga masakiton, atagad o kaayuhan. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagi sa ilang pagpalit sa atong mga slots, tagaan unta sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang. Aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya ang Ginoo miingon na usab kanako, unsa may buot ninyong ipasabot sa inyong pagsubli-subli sa panultihon bahin sa Israel nga nag-ingon, ang mga ginikanan mikaon ug aslom nga ubas apan gingiluhan ang mga anak? Ingon nga ako ang buhing Dios, kining maong panultihon dili na ninyo gamiton dinhi sa Israel. Akua ang tanang katawhan, ang mga ginikanan ug ang mga anak akua, ang tawo nga makasala mauray mamatay. Pananglitan ang tawong matarong magtuman kanunay sa balaod ug dili manlimbong. Dili siya mukaon sa mga kalanon nga gihalad diha sa halaran, ibabaw sa kabukiran, ni musimba sa mga Diyos-Diyos sa banay sa Israel. Dili siya manapaw sa asawa sa iyang isig katawo, ni makigilawas sa usa ka babayi nga giregla. Dili siya magdaog-daog kang bisan kinsa, hinunua iuli niya ang garantiya sa tawo nga nakautang kaniya. Dili siya mangawat, apan pakanon niya ang mga gigutom ug bistihan ang mga hubo. Magpahulam siya apan dili magpatanto. Maglikay siya sa pagpakasala ug muhukom siya sa walay pihig-pihig. Magkinabuhi siya subay sa akong mga balaod. Matarong ang maong tawo ug maluwas gayud siya, nag-ingon ang Ginoong Dios. Unya pananglitan kun may anak siya nga kawatan ug mamuno o dili mutuman bisan usa ni ining mga katungdanan nga gihisgutan sa unahan, ug mopahulam nga may tanto, mabuhi kaha siya, dili,
Mamatay gayud kining tawhana. Mamatay siya kay gibuhat maniya kining tanang salawayong mga butang ug siya ray angay basulon. Busa silutan ko kamo o katawhan sa Israel, ang matag usa sumala sa iyang pagkinabuhi, nag-ingon ang Ginoong Dios. Paghinulsol kamo ug biyai ang inyong mga sala, aron dili kamo mga matay. Isalikway ninyo ang tanan ninyong sala ug bag-uha ang inyong kasing-kasing ug huna-huna. Nganong buot man kamo magpakamatay o katawhan sa Israel, dili ko ikalipay ang kamatayon ni bisan kinsa, busa biyain ninyo ang inyong sala, aron maluwas kamo, nag-ingon ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gamaang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako o Dios. Gamaang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako o Dios. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gama dinhi ka nako o Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, baguha sulod ka nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan. Og ayaw ko hagikan ka nako ang imong balang espiritu. Gamaang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako o Dios. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayuna dinhi ka nako ang mauyunong espiritu. Tudluan ko ang mga malapason sa imong mga dalan, ug ang makasasala mamalikan nimo. Gamaang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako o Dios. Kay dili ka mahimot sa mga sakripisyo, kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, Dios, mao ang may nulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga may nulsulon ug mapaubsanon, o Dios, dili nimo tamayon. Gamaang usa ka malinis nga kasing-kasing, dinhi ka nako o Dios. sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang itapion kanila ang iyang kamot ug magampo alang kanila apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, "Paaria kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." Ug iyang gitapion kanila ang iyang kamot ug unya milakaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kamong tanan nga nanimba dinhi niagi mo pagkabata. Kinsa man ninyo ang wa mo agi pagkabata bitasan kamot. Nang niditsog dako ba? So niagi gid ay tang tanan nga mga tag-iya tas langit. No? Kana bang ang mga bata kuno matud pa ni Kristo mo'y tag-iyas langit. So kitang tanan ni agi tag stage sa atong kinabuhi nga kitay tag-iyas langit. Pero kumusta naman karon? Tag-iya pa mo sa langit. Ha? Mao na sa atong unang pagbasa niingon diri nga giwagtang nas Ginoo kadto bitang balaod nga gisulti ni Moises sa pagdaan niya ngadto sa mga tao ngadto padung sa promised land. Niingon si Moises nga ang sala sa inyong ginikanan mutakod ngadto sa ikaupat nga generation. Mao ba to na? 4 or 10 generations ba to? Giwagtang na. Nya mao to ang mga Israelita nagsigig ingon nga ang mga ginikanan mo'y nikaog aslom pero ang gingiluhan sa ngipon ang mga anak. Pasabot ang sala sa ginikanan mutakod gid nas mga anak. Giwagtang na pinaagi sa bag-ong sana kanang bag-ong pamaagi sa paghukom. Si propeta Ezekiel maoy nagsulti. Unsa may gisulti nas Ginoo? Kato bang unang pagbasa nato ba? Ezekiel chapter 18. Unsa may gisulti? Wa mo na minaw no? Mao na. Giwagtang na nas Ginoo ingon diri ang ingon ang Ginoo, ako mong hukman sumala sa inyong tagsa-tagsa kabinuhatan. Kung ang amahan kuno nagbuhat og dautan, pero ang anak midesisyon nga magbuhat og maayo, likaya niya ang mga sala. Ang mamatay kadto rang nakasa ang iyang papa o ang iyang mama, pero dili na maapil ang nagbuhat og maayo. Mao na gisulti niya diri. Pero kung buutan kaayo ang amahan o ang ginikanan, pero naa kuno siya anak nga mamumuno niya magsigi og himog sala, apatay ginang anaka. Mao na siya. So sa una kadtong nagsagunson pa ang mga dimalas, ingnon tawag dimalas kato, paralyzed akong papa, nabungkag akong balay sa bagyong Ruping 1989, akong papa na paralyzed. 1990 bungkag akong balay sa bagyong Ruping. Pagka 1992 ako nasang maguwang laki na paralyzed na pod kay nahug sa among pantawan, bali ang spinal. Ingnan dayon ko sa usa sa mga kailan ako simbahan nga kinahanglan ka ani Brad og healing the family tree. Kay ang mga daotang binuhatan sa imong katigulangan sa una
ni agi pahamtang nimo karon sa inyong pamilya. Mao to, siyam ka Domingo pamisa para sa Healing the Family Tree. Ana, wa man, namatay manos papa. Nako adi na lang ko anang Healing the Family Tree. Nya, ang akong giingon sa Ginoo, Lord, kung tinuod man na nga kining maong mga butang nga dili kay nindot, buhat ni or epekto ni mga sala sa akong katigulangan, nya tuan na ron sila sa impierno, ibutang talang, og imo kong gisilutan, dawaton ko ni, bahala nag-imo kong ibutang sa impierno, basta higugmaon tagyud ka. Karon wa naman sad to makuan, wa naman to madayon. Buhi pa man akong maguwang, nahimo sa kong pare. Karon hinoon murag arang-arang na gyud kahimtang. Nga naman, tungod kay ang pagbuhat og maayo, wa mag-agad, labi na gyud dagko na ta, wa mag-agad sa binuhatan sa atong ginikanan or silingan, pero pwede ma-influensya ta. Ma-influensyahan ba? Mao na ato na ng challenge ang paghunong sa influence. Unsa may influence? Kanang batasan. Libakira kayo imong ginikanan, posible sang malibakira ka. Mahimo sad kang kana ganing marites. Posible sad nga ma-influensyahan ka sa ilang pagkakawatan, sa ilang pagkaisog, pagka-maldito, maldita, pero dili na pasabot nga automatic na siya nga din agin na mahunong kay mauna na sala sa imong ginikanan. Mauna punto diri sa Ginoo sa unang pagbasa. Kung kita mo desisyon na maghimog maayo, makabuhat kitag maayo, dili babag ang sala sa atong katigulangan. Ug mauna sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, gamaa ang usa ka malinis nga kasing-kasing dinhi kanako o Dios. Unsaon paggama sa Ginoo sa malinis nga kasing-kasing nganhi nako, kon ang iya ding balaod nga ang sala sa akong mga katigulangan mo apiktar day nako, dili magama. Mao na nga ato ng personal commitment. Mao nang do natay gitawag og conversion. Unsaon man pag-convert ang tao, ibalik siya sa pagkabata. Mao na ingos Kristo, dili gani mo mahisama sa gagmayng bata, dili gyud mo makasud sa gingharias langit. Ibalik siya sa pagkagamay bata. Ngahilingi na imong tupad. Ing na mamaligtas pagkabata na. Ing na. Ing na mamaligtas pagkabata. Dili nang kanang batasan nga mura nagway buot. Kana bang pagkabata. Ug sa may kinaiya sa bata nga mo'y hinungdan nga makatag-iya gid silang langit, ang bata musunod gid na og unsay isulti sa ginikanan. Mao ginay first nga kinaiyas bata. Ang bata di gid na masinupakon. Gawas lang kung ma-influensyahan na siya magtubo, ma-influensyahan na musupak-supak na pero originally gyud ang bata musunod gid na unsay isultis ginikanan. Una ang punto, musunod ta unsay gisultis Ginoo. Panalitan na akay ginikanan nga napriso kay nakapatay. Unsa may imong buhaton isip anak? Imong sundon na mupatay sa ka? Dili oy, kasagaran naton di ko musunod ni papa oy kay mamumuno man to. Nya unsa may buhaton nimo para di ka mahimong mamumuno? Ang praktison ang pagpasaylo, ang pag-antos, ang pagdawat. Nya ang imong ginikanan nahimong mamumuno kay di gid to mosimba, di gid to magrosaryo. Magrosaryo na ka. Ana.
Nyaron kung asawa ka, nya imong bana, tuon na siyang kabit gapuyo. Unsa may imong buhaton? Unsa may sugo sa Ginoo na? Ingong Ginoo, pasaylo ka o kapituan kapito. Ayaw kalaguti. Higugma lang siya, iapil lang iyang kabit o higugma. Makahimo ka na, dili. Makahimo kung imong buhaton, nganon di man kahimo. Pero kung magpada ka ng imong kinaiya, nga muro kanuhay ka o kanang dili bata, maghimo mo, insist yung kas imong gusto, napatay ka diha. Maimpirno gyud ka, mamatay gyud ang imong kalag. Aw na nga ang mahal nga Birhen Maria, iyang gipakita nga ang iyang palibot, ang palibot nila pulos mga dautan. Gisayunan ka ana, ang iyang anak gibitay sa krus nga waysa. Pero unsa may gipakita sa mahal nga Birhen Maria? Dili siya magpa-influensya. Naminaw siya sa Ginoo. Hasta sa Kristo, wa sad magpa-influensya. Wa gyud sila masuko sa nagpaantos niya ug nagpatay niya. Makahimo ba ta ana? Dili. Oy, tubag. Sige, pangutana na imong tupad din. Kahimo ka na. Yung nakahimo ka. Moingon ka siya, dili. Na, impirno hono na. Nagpadala na siya sa iyang tawhanon nga kinaiya. Makahimo ta. Nga naman, ang Ginoo, maoy mo gama nato og malinis nga kasing-kasing. Ang ato lang buhaton, musunod lang ta niya. Pila ra may pagsunod. Ganang pag-ingon higugmay mong kaaway. Ako bitaw, kadaghan naman ko kasuway nga naagi palaaway kaayo. May nagudunta kayong isukol, may nasang i-insist unta sa akong authority, isip pare. Pero mo desisyon gyud ko in my heart, Lord, sundon ti ka. Tudloi ko unsaon paghigugma aning animala ni. Ana. Kay mura na mag-animal, di naman mutahod og pare. Ana, perti naman kusugang mo daot pare. Ana, mo na ingon ko nga unsaon ako ni siya paghigugma. Tudluan ra man sa kus Ginoo. Unya ang resulta, ana magka-usarasad. Naram day na. Pero nagpadapa ko, na guba ang relasyon. Unya, unsa may tan-aw nako diha, kada nako buhat ana nga kutob sa mahimo, maningkamot jud ko nga makasud og langit. Kay niagi baya ko pagkatag-iyas langit. Kalisod na hinoon nga ma-forfeit ang akong right to be one of the heirs of the kingdom of heaven. Usa sa mga sumusunod sa gingharias langit. Niagi ko ana nga stage, labi na gyud pagkahumag bunyag nako. Kamusad pagkahuman ninyo bunyag, tag-iya na mos langit. Unya lisod kaayog atong ihatag ngadto sa yawa ang atong kinabuhi nga para naman is langit. Muna, balik sa pagkabata. Balik sa pagpaminaw sa sugo sa Ginoo. Balik sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. Bahala nagmagantos ta, maghilak ta, or mamatay ta. Sama sa mahal nga Birhen Maria nga porting hilak. Sama ni Kristo nga namatay gyud. Og ato man ang agian, sama nilang Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. So be it. Pero ang importante, makasud tag langit. Nabitay ni ingon nako pader, angayan ba ning antuso nako ang akong puyo-puyo? Punaya naman kong kulata. Angayan ba ni nakong antuson? Kamo, o kamo'y pangutanon ato. Iyang puyo-puyo. Angayang antuson? Ambot lang ninyo. Kamo ko magpuyo-puyo. Ako din siyang giingnan ang pagpuyo-puyo sala na nadaan. Padung nakaanas impierno. Nya kung mag-antos ka, mura kag nag-antos padung sa impierno. Mas maayo pag mag-antos ka padung sa langit. Buwagin ang imong kapuyo basta di ka pakaslan. Pero pakaslan gani ka sa simbahan, mauna ng panahon na nga rewarding ang imong pag-antos para niya. Awa na siya mo text na kung hangtod karon. Ambot ka, niya ba katong gituman?
Ana magoy uban ingon antuson ko lang gini kay laban ako siya. Pero asa ka mo padong? Sa langit o sa impyerno mo na ayaw lagi pagpakasala. Kung sala gani na inyong gibuhat, ayaw antusa. Ang saon man, biyai, hununga, mao na ng panahon na nga mag-antos ka para malangit. Dili kay mag-antos para maimpyerno. Ana, sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ingna, ang imo rong pag-antos, makalangit o makaimpyerno. Sige ka, ingna ko no eh. Ay, basin ba? May sanang kay bao ka? Ako siguroon ko ganyan, akong pag-antos makalangit. Hala nag porting grabiha. Aron ta makatilaw yung langit. Kay kita bayay tag-iyag langit. Ana, ni agi biyata ana. So muna, ato na siyang paningkamutan o sa tanang panahon, sundo nato ang Ginoo. Mao bitaw na nga kining atong sigig pamaligyag slat dinhi, opportunity ginis pagpaminaw Ginoo. No? Na magiuban palingog-lingog lang pero na say uban mo palit yun. Na gahapon ang atong halin niabot nag 1,777. Dako na. Pakpak. Salamat sa nagpatalinghog ug naapay daghang slots na hibilin 53,223. Kani basin pag naidaghang mo patalinghog ani kaysa mag-antos mog tigom anang kwarta para las kalibutan, may pag inyo ng hotdog palit or ipalit na ninyong mga butang nga makapalangit, labi na giod sa pagtabang sa simbahan o pagtabang sa nagkalisod ninyong mga silingan. Manindog ta. Mga igsuon, walay usa nga makaingon sa Ginoo nga matuhuon siya kung dili niya bansayon ang pagkamapaubsanon. Busa uban sa mapaubsanong kasing-kasing moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga iyang mapadayag ang Kristohanong diwa sa panaghiusa, kaangayan ug kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga ang tingog sa kabataan hatagan ug pagtagad, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang kapunungan, nga mainiton silang moalagad sa kahusay sa katilingban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa wala makasinati ug gugma sa Dios, nga ilang ibutang sa ilang kasing-kasing ug huna-huna nga naay Dios sa tanang panahon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangamatay na nga makaambit na sila sa grasya sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Amahan sa dakong gugma ug gahom, ikaw ang among paglaom. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, pinaagi sa mga pulong nga gitudlo ni Hesukristo. Ama namong anak sa mga langit, agday kunang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pag-ud, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kana ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, inuno aluwas kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nagidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo apan ipamulong malamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nakanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inan sa Diyos. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang holiness of life, pagkabalaan or balaanon nga kinabuhi. Magdepende ni nato kung ato yung i-maintain ang pagsunod sa Ginoo. Kung ato ganing supakon ang Ginoo, mawa gid ang langit sa atong mga kamot. So, salamat sa namalit na tubslats. Masig malangit na ni sila. Kaya naminaw sila sa Ginoo. So, 1,777 na atong halin. 53,223 ang atong for sale pa. Naot-unta nga padayon tang mosuporta sa atong mga proyekto dinhi o atong ihalad sa Ginoo kining tanan. Nya labi na gyud sa paghalad nato sa Ginoo sa kalinaw sa tibuok kalibutan kay kani mga atong gihimo nga palit-palit og slat mura ta og nakighiusa ba sa atong simbahan og sa Ginoo. So atong iampo nga mutakod ni sa mga nasod na wa magkahiusa. Mura bag ato ning form of sacrifice. Ang atong mga kaigsuonan adas lain-laing mga nasod nakighiusa nato dinhi. Ako sa ning gihimong pagampo pinaaging San Vicente Ferrer nga mo epekto sa nis panaghiusa sa mga tao sa tibuok kalibutan labi na gining na naggubat karon perting paita og
sige na lang taggubat, pulos ra bata lumalabay aning kinabuhian. So mo na maghiusa ta. Nya kini usanis mga pamaagi ang atong gibuhat, palit-palit og slat, pero dako nig epekto sa kaluwasan sa atong kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris Lucia, Eceli mandes Lustium, milagrimum hostilia, darumur ver auxilium, one trenoque Dominum, sed sempiterna gloria, qui vitam sine terminum, nubis done in pax